Punta ko si Babaw, guys. Hello, guys. Hello, guys. Good morning. Hello, guys. Good morning. Karon Mayo 17. Pare ko sa SS. Bunyang palis modong ko sa Panglaw kay sumad sang bana. Kay dito pero to anag ang mga pinalit dito. Heavy snacks ra. Pero may dagang tao. Just take noon. Welcome to the vlog of Anita Tarachu. Adong na may muso. Ayaw, lihok-lihok kay mo vlog. Hi guys. Ito na yun. Hi guys, oy, hi guys. Hi guys. Oh, may mga ka-workmates. Yan, guwapa-guwapong ka-workmates. Magdali na mo guys, kay basing malita ron. Ikaw di aga video ka man ka. Gapaw na malita. Hello, guys. Hello, guys. Good morning. Karon Mayo 17. Pare ko sa SS. Bunyang palis modong ko sa Panglaw kay sumad sang bana. Magikay mi dito pero to anag ang mga pinalit dito. Heavy snacks ra. Kay arong way daghang tao. Taod ni guys kay dili mi kasudid to way official. Nako karon guys sa Galleria bang sa dagat. Tanawan ninyo guys. Nindot kayo view ano yung Festival corner. Kuyawo guys. Ano isod sa guys, Galleria. Mahal siguro ni. Ano guys, view. Nasa Galleria ning Tagbilaran City, Bohol, Philippines. Narade ka latayan sa kuano. Padung sa Pantalan. Ano to? Oda na ya tangag latayan. Nice kayo guys. Para laptod na og dili balik ko ngadto sa Panglaw. Mga turista. Tana ko si Babaw guys. Una na nakisuda. Taod ni guys kay dili mi kasudid to way official. Oh no! Na guys. Cancel man di ay agkuan guys. Magpa-ID sa SS. Dugay na. Sa COVID. Oh no! Gina lang guys, sunod na lang pod. Ginawa man ang ID. Ano nga. ID ko butro. Ayan ko ID kaway. Hi guys. Ako karon sa ka Dr. Dominguez. Paibot ko ngipon ron. Sakita kaha no.
Marfil dayon. Welcome to my vlogs. Hi love, sana nasa langit ka na at masaya ka na. Habang kami ay naglalaho pa dito at nagtitiis sa kahirapan, Oh no! sa kagandahan. Ciao. Ikaw ka lugar, ma'am? Oh, ganahan to ko mag natungad-tug anang mga laing lugar, mga kaliguanan bitaw. Gana. Na upat. Na usapay na human, unsa na minyo. Mo lang yung lisod. 18 kuan pa. 12. Kana ipaibot nimo? 500 naman. Pero ag pasta ba pila? Napukoy pastahan. Madlok di ko paibot oy. Di ka kaduhan ako ani.